Order gyud ay na. Kanay imong muscle sa Brazil gyud ay na. Oy, Brazil muscle. gahi kay ko. Hulat lang, hulat lang. Isa mo to nas likod. Kana muna mo kauban ako libanga. May problema nila. So maginisog na mo karon. Kadaghan mo. Upat mo kabuok. Upat di ay. Basta kay kuan, di lang ko kabalo kay wala ko ka eskwela, pero kaila mo kinsa ko? Kaila mo? La. Kaila ba? Kaila. Ako si Haring Wangkig. Wangkig, wangkig man ka di ay nganong hari-hari man ka. Wangkig ito. Ay, wait, pangutan na. Kabalo ka ng saag mo. Asa din yung destinasyon di ay? Sa kwan. Sa northeast, 45 degrees Celsius. Pagkarong asa man mo malakaw. Kabalo ko manglakaw mong mansyon mo apply mo pagkakuan, kawal. Oh, Tara. ano man? Amo mo kaubanan. Sugap dito ka na oy, sugap ko. Ba? Dok. Wala na ko alin sunod. Sa man magsunod ta? Ayun. Isa may nalibang diri. Lain na pag pagkataiham na may mais-mais. Tagam. Isog di ka baliwa tayo kay katapat nimo. Ang tae ginatilapan na nako na. Tara na, sunod na mo. Sidot na nimo oy. Kabalo ba mo? Wala, wala mi kabalo. Wala, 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 wala. Kabalo, boss. Uy, kanya ni ba? Naputol. Kahoy, wala na naputol. Naputol. Wala naputol ka. Kita mga to? 1/4 pa lang to sa kakusog. Ah, 1/4 pa lang to, pero uyog na, no. Sige, padayon na, padayon. Uyog na imong ulo. Kabalo pa mo. Wala. Wala niya po. Ay sa, nakoy bakita nga pinaka gahom na ko ba, gahom. Gahom na ko ba? Wow. Ay kong haloblak. May haloblak. Kay magitiwa man ko tagan kita. Ligaya ko ay. Ana ko ka magigiro? Kaning haloblak. Kaya na ko ni bukon. Oh, di oy, sumulo. Oh no. Dili. Dito ka na ni. Iya, pwede ko. Kaya na ko ning bukon ning haloblak. Kung akong ibundak. Oh, wow! Wow! Ang galing! Galing daw, oy. Galing ni bro. Tara, padayon. Aking wangking. Uri gaya ng ulo. Ah, kalain na gaya. Kuyaw na. Kuyaw na tabang ba tanan? Ay gahi ko gahi. Ay, gapo na grabe. Ubay mo ani kasapaan? Ko ako. Langoy daw. Lain ako ni sa paa, oy. Parat-parat lagi ni. Dagat. Dagat pa ka. Nena, dagat siya, dagat. Ah, kani diri ba? Siya. Nina, kani diri. Gagtae. Ah! Gaya sa akin, gaya kayo. Tara, tara, sunod mo. Unsa man, nabilib na mo sa ko ano. Ami jud. Gahi ka, gahi ka. Aya. Ang mansion layo pa kayo. Sakay pa tag train, bus, barko, eroplano, basta dagan. Pinakalas kabalo ka. Unsa man? Bike. Bike? Umusa tayo patag bike? Napa isa. Chinilas. Backlight mo. Break kang gago ka. Ano? Paakon ta ka karon. Sige na, sige na.